Maayong buntag, kumusta? Ako mga pagampo igsoon nga naa ka sa maayong panglawas. Ako mga pagampo igsoon nga ikaw tabangan ug ubanan ug panalanginan kanunay sa Ginoo. Ug bingon ko nimo maayong Pasko. Advance Merry Christmas nanginingag adlaw, adlaw ta nga Miyerkules. Unya niya na usab kita igsoon sa panimalay sa atong igsoon ni Pastor Estujim Bation. Aniyata dinhi tungod kay taas-taas man ang signal dinhi. Ako nito igsoon nga sa imong kinabuhi nga diin usana ka dako nga kalipay, unya dako na nga kahimuan ug dako kayo nga mga butang nga buhaton sa Ginoo para kanimo igsoon higala. Hinomdumi nga kining adlaw nga Miyerkules matag buntag nagahimo kita sa usa ka live nga program sa paagi nga diin ang pulong sa Ginoo mapaabot kini ngadto sa mga katawhan nga diin naningkamot nga diin maka tagamtam sila sa ilang matag ingno nato mga kaigsuonan nga usa ka sekreto kaayo nga mga pamaagi. Now, sa atong kinabuhi mga kaigsuonan nga naata ibabaw aning kalibutan na adunay mga tao siguro nga nangandoy og kanang gitawag ba og gitawag nga pinaskuhan, no? Nangandoy og mga pamasko, nangandoy og mga regalo, nangandoy og mga butang aning kalibutan na. But sayran ko ikaw higala igsuon kanang tanan mga butang lumalabay lamang. Importante nga atong masalod ug atong masinati igsuon ang usa ka regalo sa kaluwasan, regalo sa kabaguhan, o regalo sa mga kalipay nga naa sa Ginoo. Mabatunan lang kini mga kahigalaan, mabatunan lang nato kini, pinaagi lamang gayod sa mga pulong sa Ginoo. No, atong kinabuhi igsuon, usan ni kadako nga gasa, usan ni kadako nga regalo, ug usan ni kadako nga mga butang nga diin atong mahibaw-an nga ipahaom lang nato kanunay ang kinabuhi nato diha gyud sa Ginoo. Hallelujah. So sa matag higayon mga kaigsuonan nga ato kining gibuhat ang live nga program, daghan kay mga tao nga mo text, daghan kay mga tao nga mo appreciate nga salamat kayo pastor nga nakadungog na pud mi sa pulong sa Ginoo. Na mo nay atong tinguha igsoon. Good morning. Hello di eyes atong mga kaigsuonan nga naa sa lain-lain nga mga dapit o lain-lain nga mga nasod. Hello sa atong mga kaigsuonan nga naa sa Amerika. Silang Carol, silang George, no, silang Mama Linda, Papa Edward, hello mo diha si Cecil, hello mo diha Risa og Edie Ardeniti, hello mo Merlita Tarok, hello diha ma'am. Salamat, good morning. Good morning, Pastor. Maayong Pasko. Yes, salamat sa Ginoo. Maayong Pasko. Maayong Pasko. Unya, akong mga panghinaot igsoon nga kining maayo nga Pasko, magpabilin ning maayo kada adlaw sa atong kinabuhi. Dili lamang maayo sa December. No, dili lamang December mahimong maayo atong kinabuhi. Kundili ang expression of giving every December mao nay atong i-apply kada adlaw, kada bulan, gikan January, February hangtod nga matapos ang tuig mga kaigsuonan. Hibalui nga sa atong kinabuhi karon mga kaigsuonan nga 2020 grabe nga mga pagtayo, grabe kaayo nga mga pagsulay nga nasinati mga kaigsuonan. Pero sayran kanako tuhoy nga sugod 2021 from January to December tuhoy nga dunay kahibulungan o dunay mga milagrong butang panalangin dagko nga mga butang nga ablihan sa Dios sa diha nga ikaw mo padayon, sa diha nga ikaw mo lahutay, sa diha nga ikaw mo dangop kanunay sa Ginoo. Kumusta ka higala? Kumusta ka? Naaba ka sa maayong lawas? Naaba ka sa maayong kahimtang karon? Naabay maayo nga itatanaw ikaw? Naaba kay maayong pagbati? Naaba kay maayong nga relasyon sa imong pamilya? Naaba kay maayong relasyon ngadto sa imong mga silingan? Ang labaw sa tanan mga kaigsuonan kaning maayo tag relasyon ngadto sa Ginoo. Amen.
No, maayo tag relasyon ngadto sa Ginoo. Magampo ko igsoon, magampo ko. Unya ikaw karon nga nangandoy sa milagro, nangandoy sa kaayuhan, nangandoy sa nindot kaayo nga butang, nangandoy kag kausaban sa imong kinabuhi, nangandoy kag mga panalangin, nangandoy ka o kanang mga regalo niini nga kabuntagon igsoon. Yes, amen. Mauswagon nga kinabuhi. Usa ka butang igsoon nga akong ipaabot diha kanimo karon, ang kinabuhing mauswagon sa diha nga ikaw mo dawat ni Kristo Jesus, sa diha nga imo siyang angkonon ug imo siyang pasudlon sa imong kasing-kasing nga mahimo siyang Ginoo ug Dios nga manluluwas sa imong kinabuhi. Magampo ko. Amahan mo nga langit nun, salamat kaayo nining oportunidad. Nining nga higayon nga din kami makadungog na pod sa imong pulong. Salamat Ginoong Dios nga ikaw magatabang kanamo. Magatabang ikaw nining ubos nimong alagad. Sa tanan karon nga naglantaw nining nga live nga program, sila adunay pagbati, adunay kahingawa, adunay kaikag, adunay tinuod nga relasyon. Mahigugma sila ni ini nga ministeryo, mahigugma sila ni ini nga bulhaton, mo share sila ni ini nga mao nga program, ihatag nila ngadto sa ilang mga higala, sa ilang mga kaimiguhan. Ginoo karon kung doon na may mga tao karon nga nangandoy sa kausaban, nangandoy sa kalinaw, nangandoy kalipay, nangandoy sa kaayuhan ug milagro, ipaabot nimo karon Ginoong Dios in the name of Jesus. Ipaabot nimo karon ang imong hikap sa ilang kasing-kasing. Hikapa sila, ayuha sila gikan sa ilang ulo karon Ginoo, ngadto sa lapalapas ilang tiil, ilang masinati ug ilang matagamtaman ang milagro nimong hikap sa pangalan ni Ginoong Hesus nga Nazaretnon. Salamat Lord God nga ikaw ang Dios nga mosulod karon sa among kasing-kasing. Ikaw ang pinaskuhan nga dili mausab. Ikaw ang kanindot namo nga pinaskuhan sa among kinabuhi nga maoy Dios ug manluluwas sa kada adlaw ug sa among tibuok nga kinabuhi. Dalaygon ikaw amahan nga langitnon, akong isalig ang tanan diha nimo. Dihugi ko nga imong alagad, ipaluyo ko kanunay sa imong cross. Akong itugyan nimo Lord ang tanan in Jesus name. Amen. Hallelujah. Igsoon ini nga kabuntagon igsoon. Nalipay ba ka nga nakakita na punta ni ini nga live nato nga program? Nalipay ba ka? Kung gikalipay nimo igsoon, hallelujah, salamat Henry Batio, naglantaw na to karon. Kung gikalipay nimo na igsoon, i-share ni nga mao nga live do program, i-share ni. Pero wala pud ka malipay, taman lang ka nga mulantaw, ayaw pud i-share, no? Ayaw ni ipaabot ngadto sa uban kay ingon ang Bible, ingon ang pulong sa Ginoo nga ayaw ihatag ang mga pirlas ngadto sa mga baboy. No? Kay ila lamang kining tunog-tunuban. Pero kung gusto ka o nalipay ka igsoon, nga imo ning i-share aron ang imong mga kaigsuonan makadawat pod, makasalod pod niini nga mong pulong sa Ginoo. Now, i-share ni ayaw paglangay. Hallelujah. Now, salamat dito sa Ginoo mga kaigsuonan atong last Wednesday, nagahimo tag live dinhi o niya dunay daghan kayo. So far ako nakit-an mga kaigsuonan more or less mga 2,600 ka mga tao mi view sa atong live nga program. Ngani kauban din ha ang ato usab nga buutan nga Sangguniang Bayan, first councilor sa atong lungsod sa Lupisaina, si Ma'am Pinky Gutierrez, no? Usa siya nga naglantaw pod unya siguro usa po to nga mi-share sa ato nga live nga program. Salamat kayo sa Ginoo. Unya igsoon, hello mo diha, no? Hello sa mga office, mga kaopisina karon nga naglantaw na to, especially gyud ang ato ang central school, no? Ang atong Central School sa Lupisaina nga usa ta din ha nga maoy gihimo nila nga PTE president, no? Kita mo ay GT PTE din ha sa ato ang lungsod sa Lupisaina mga kaigsuonan. Salamat kayo sa Ginoo. Dayay, no, mga Ma'am Daki, no, si Ma'am Plaza, si Ma'am Juliet, naglantaw na to na karon sila. No, silang sa opisina po sa Suko. Silang Ma'am Eileen, no? Silang Ma'am Eileen sa opisina po sa LTO. Silang Sir Jonas, silang Sir Bailon, naglantaw po na sila karon. Salamat kayo sa Ginoo. Hallelujah. Nya dili lang man na sila kayo good magpatandog kay nagtrabaho man po na sila. No, buutan man kay nang mga trabahante sa gobyerno. Salamat kayo sa Ginoo. Mga kapulisan nato karon, naglantaw po sila. Actually mga kaigsuonan, grabe kayo ang pagtayog karon sa PNP nga personahe, no? Dili lang nato i-appeal ang tanan nga ngalan ug nagway sa mga kapulisan.
ang daghang pulis mga kaigsuonan nga buutan. Especially gyud sa mga pulis nato sa Lupisay na grabe ka buutan. Pinanguluhan po sa ato ang PNP chief diha si Sir Umpar. Salamat kaayo sa Ginoo. Kana mga pulisa din na, mga buutan na sila kaayo, no? Mga buutan na walay pulis din nga abusado. Actually mga kaigsuonan kini atong live gi-appreciate lang nato ang mga tawo nga mga kaigsuonan nga buutan. Kay mao sab ni ato nakitaan. Kung naay mga tawo nga nakasala, kung dunay mga tawo mga kaigsuonan nga kauban parehas og bulok o parehas og kolor sa uniforme mga kaigsuonan, kung nakasala siya iyan ang sala. Dili na atong sala og dili na sala sa daghan. Okay? Dili man sayop nga nahimo silang ingon ana, pero mahimong sayop mga kaigsuonan kung atong i-generalize. No, kung atong tan-awon mga kaigsuonan kung tanan na lang. No, hibalue nga dunay mga taong maayo, dunay mga taong buutan. Sama pod example sa mga pastor. Naapoy mga pastor mga kaigsuonan nga dili po nato i-general, no? Siguro og doon may nakitaan siguro nga dili maayo nga mga tawo nga nangalagad sa Ginoo. Ayaw pod og iangin ang mga tawo mga kaigsuonan nga nahimong buutan. Salamat kayo sa Ginoo kung kamo di ay kung dunay mo'y time nga pag-subscribe sa YouTube channel ni Pastor Estudien Bation, Prince Lark channel. So inyo nang makitaan din na sa YouTube kada adlaw doon na siya programa sa radio mga kaigsuonan. Sa YouTube channel po ni Nanay Linda. Pwede po na ninyo malantaw din ha sa YouTube mga kaigsuonan. Hello sa atong mga naglantaw karon, pirting daghana ang mga tawo naglantaw na to. Dili na ko mausa-usa ang inyong mga ngalan. Good morning Pastor. There's among lugar gabi na. Salamat kaayo sa Ginoo. Maayong gabi po ninyong tanan din ha. No, salamat kaayo sa Ginoo. Hallelujah. Actually, lain-lain man tag view, lain-lain man tag panglantaw, lain-lain man tag tinguha, but mingon ko sa tanan nga mga nakakita karon, good morning. Kunya sa tanan nga naglantaw pod karon nga naamos gabi din ha. Good evening. Ang Dios magapanalangin kanimo. Good morning Pastor. Watching from Cebu. Salamat kay Ginoo. Okay, isulti ninyo mga kaigsuonan kung asa mong dapita karon ang naglantaw ganina, doon naglantaw na to from Kansas. Doon ay naglantaw na to karon from Adelaide, South Australia. Doon na po naglantaw na to karon from Cebu. No, salamat kayo sa Ginoo. I-mention ninyo asa mong dapita dayon ako dayon na nga ma-appreciate inyong dapit, dayon ako ma-release ang panalangin sa Ginoo sa imong dapit nga din asa ka. Hallelujah. Salamat kaayo sa Ginoo. Mga kaigsuonan, dili ko maglangay tungod kay mao man ni ang purpose nako. Mao ni ang purpose ug katuyuan nga diin gigamit as Ginoo dinhi usa ka pagwali. Si Papa Henry Pastor nagtan-aw karon from Tubod. Okay, salamat sa Ginoo from Tubod, Lanao del Norte. Salamat kayo sa Ginoo. Si Pastor Henry Bation. Salamat kayo from Calgary. Oh, naay naglantaw na to karon mga kaigsuonan from Calgary. Pero murag Tagalupisay na ning tawana. Si Wisilao Labial Retimo. Murag umiter. Murag anak yun eh. Salamat kayo sa Ginoo. Murag Tagalupisay na ni siya. Si Chris Hidlao. Asa mo din naglantaw lapit. Okay. Naay mga tao mga kaigsuonan nga nag-comment na ko din eh. Ngano kunong magsigi kog yaw-yaw ang mga ngalan nga naa dinha. Actually mga kaigsuonan gikalipay na ko na. Gikalipay na ko igsuon nga dili mausab ang atong kinabuhi mga kaigsuonan kun atong i-appreciate ni mga tawo naglantaw na to karon. Nalipay kay ko nga daghan kay mga tawo naglantaw. Mo nay usa ka mga butang mga kaigsuonan kun walay maglantaw way lami isulti dinhi. Mo nay tinuod mga kaigsuonan. Kun way maglantaw way lami nga mosulti. Tan-awa ra gud ang istorya kay ikaw ra usa ug lami ba. Paminaw kuno mga kaigsuonan ug mag-istorya kag sa amin ug ikaw ra di ba way lami. Way mo katawa nimo, way mo tando nimo. Muna nga, kung naay maglantaw na to karon din i-appreciate na ko na tungod kay naglipay ko kayo. Salamat kay sa Ginoo from Dipolog City. Jesus Sumaylo Gumial. Oh, salamat sa Ginoo. Parinte. Salamat sa Ginoo. Ganahan biya pod ng shout out. Oh, shout out di ay mga kaigsuonan. Pa-shout out mo. Pwede mo shout out. Shout out di ay sa mga kaigsuonan nato sa Australia. Okay. Pa-shout out kuno sa mga pamilya nato diha sa Amerika. Oh, shout out po sa mga pamilya nato nga nas Manila. Hello mo ta mga taga Manila. Salamat sa Ginoo. Nanginaot ko nga masabtan ko niyo kay Bisaya man ko. No? Masabtan ra ko ninyo kay grabe po tay mga kaigsuonan, mga parinti diha nga Bisaya ra pod. Okay, isulti ninyo mga kaigsuonan pa shout out. Kay uso kay ning shout out mga kaigsuonan. Actually, usara na ka mga hi ba, mga hi. Daughter-in-law ni late Baludoy Umiter. Mao di ay. Lagi Tagalupisay na lagi gyud. Uyuan siguro tika sir. Basin mas mayo
o gwapo man pud ko, di basin ang kunon ra ko nimong uyuan tika. Salamat kayo sa Ginoo. Maayong buntag watching from Pagadian City. Oh, salamat sa Mon Konsolasyon Kanaway. Salamat sa Ginoo na mga tao nga naglantaw na to. Kana mo'y ganahan ako. Shout out sa mga tao, mga kaigsuonan nga naglantaw na to karon. Hello mo. Unya, mingon ko ninyo, mayong Pasko. Wa ka masayop, wa ka masipyat paglantaw karon. Kay kining imong gilantaw usa ka tawo mga kaigsuonan nga dunay tinguha og pangandoy diha sa tiilan sa Ginoo. Now, ang mensahe karon nga akong dadon diha kaninyo diha magkita sa Kolosas kapitulo 3. Kapitulo 3 versikulo 7, 8 ngadto sa 9. Tulo naman ni ka bersikulo pero ako ning paningkamutan nga mahuman ni. Okay, ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan, Kolosas kapitulo 3. Kapitulo 3 versikulo 7, 8 ngadto sa 9. Nag-ingon din ang pulong sa Ginoo, mao ni atong buhaton. Ingon sa dinhi. Kaniadto nagkinabuhi kamo sumala sa maong mga kailibgon sa dihang naghari pa kaninyo kaninyo. Okay, ingon sa dinhi. Apan karon kinahanglan biyaan ninyo kining tanan ang kasuko, ang pagkasaputon, ang pagkahugaw sa hunahuna, ang pagpasilaag, pagpatakag sulti, pagpasipalag sulti, o akong ipaduol-duol gamay, kaya murag layo-layo na siya. Pagpasipalag sulti, ang pagpamalikas. Okay? Ayaw kamo pamakak. Sa usag-usa, kay gihubo naman ninyo ang inyong daang pagkatao uban sa iyang mga buhat. Gisulob na ninyo ang bag-ong pagkatao. Gibaag-o gayud kini sa Dios nga inyong magbubuhat sumala siyang kaugalingong dagway aron masayod kamo sa hingpit nga mahitungod sa Dios. Now, taman di sa Jis mga kaigsuonan. Gikan sa city mga kaigsuonan, paingon sa Jis. Ingon din apan, akong isulti mga kaigsuonan. Pa-shoutout pag sa Puntod Lupisayna, sa akong mga mahal sa kinabuhi. Mga taga Puntod Lupisayna. Si Merlina Tarok. Si John si Inday Carol, nagsulat din mga kaigsuonan. Doon na siya Bible din nga gi-open. Ingon siya din apan karon kinahanglan biyaan ninyo kining tanan. Unsa kunoy biyaan? Ang kasuko, ang pagkasaputon, ang kahugaw o sa hunahuna, ang pagpasipalag sulti o ang pagpamalikas. Dunay mga butang nga gisulti dinhi mao ni ang atong New Year resolution unya someday January nga ato ning buhaton. Ako lamang ning giuna karon kay December man pinaskuhan ni nato. Okay, unsa man di ay sa pinaskuhan og December na gani, pag-abot na gani December mga kaigsuonan, doon na gitawag og jamming. Doon na gitawag og enjoy. Unsa pa man ilain nga mga termo din na inom, syatik, di ba? Doon ay mga hudyaka nga buhaton. But ang ato karon nga kinabuhi mga kaigsuonan, matod pa dinhi sa pulong sa Ginoo nga apan karon kinahanglan biyaan ninyo kining tanan. Nganong pabiyaan man tungod kay hapit na mahitabo nga mobalik ang Dios mga kaigsuonan. Now, kining mga butang nga di ay mauni ang mga hinungdan ug mauni unya ang mga mahimo unya nato mga kaigsuonan. Hallelujah. Okay, unsa kuno mahimo ni siya mga kaigsuonan nga babag ug mahimo ni siya mga kaigsuonan nga usa sa mga butang nga dili nato makadungog ang Dios kuna kining mga butanga sa atong mga kinabuhi. Mao na nga
gitambagan tas Ginoo, gitambagan ta sa Dios aron mahitabo ang iyang pabor, ang iyang panalangin diha sa imong kinabuhi. Karon ang imong buhaton mao ni biyae. Biyae. Ingna imong kaugalingon karon. Ingna imong kaugalingon. Biyae. Then hilama dayon imong dughan. Hilama dayon imong dughan. Biyae. Na ikaw ray misulti anak sa imong kaugalingon. Na unsa kunoy biyaan atong usa-usahon. Unsa man ang kasuko, ang kasuko una. Ikaduha, unsa man pagkasaputon. Kay ngano man naay masuko dayon, napoy saputon ra gyud kaayo. Naa may mga taong masuko. Tanagan ay mga taong masuko, mangluo dayon. Mubiya dayon sa ilang balay. Basta masuko ka gani, mulakaw dayon ka, mutago dayon ka. Ang uban mo katkat og lubi. Ang uban mo tago og landahan. Ang uban mo tago og kahoy. Ang uban siguro mo tago og lain-lain pa maagi. Kung masuko ang tao, naadayoy gitawag og pagkasaputon. Or gitawag dinhi og pagkaluoran. Mao na siya atong hinay-hinayan pagbiya. No? Unsa kuno? Ang kasuko, ang pagkasaputon, ang pagkahugaw sa hunahuna. Naay mga bastos ug hunahuna. Naay mga hunahuna nga dili maayo ang hunahuna. Naay mga hunahuna nga dautan. Naay mga hunahuna nga binastos. Naay mga hunahuna nga dalo. Naay mga hunahuna nga kanang nang lamang sa uban. No mo na nga kanang hugaw o hunahuna mga kaigsuonan, pabiyaan mga kaigsuonan. Ikaduha, ikatulo, ang ikaupat mga kaigsuonan, ang pagpasipalag sulti o ang pagpamalikas. Unsa kuno? Ang pagpasipala di sulti maunay gitawag og pagpamalikas. Kanang magpasipala ka. Like for example, musulti kag Hesus. Musulti ka og mga pagpasipala na sa ngalan sa Ginoo. Oh my God. Mga pagpasipala na sa ngalan sa Ginoo. Now, ayaw lang gamita ang ngalan sa Ginoo. Kung doon na gani kay mga ginalibgan, doon na gani kay gikalimtan, ayaw gamita ang Ginoo. Ginoo ko, nalimot ko. Ayaw gamita. Ayaw gamita ang Ginoo say nalimot ka. No? Ayaw isulti ang pagpasipala. Usa na ka pagpasipala mga kaigsunan. Napay mga tao nga mamalikas. Unsa maning word pamalikas? Ang piste mga kaigsunan himuon na lag pistol. Okay? Ang pagpamalikas mga kaigsunan, ang yawa himuon og yawards. No ang kamatay mga kaigsunan himuon na lag kamating. So iligas-ligas pero word ana mga kaigsunan gitawag na siyang pamalikas. Okay? Usa lang man kini ka mga tambag sa pulong sa Ginoo nga gustong mapaabot diha kanimo karon. Kataw-anan man prangka man nga pagkaistorya, pero mao ni ang realidad. Mao ni ang tinuod. Kay daghan kay mga tao mga kaigsuonan nga bisan pag nangalagad sa Ginoo, bisan pag kanunay simba, musimba gabi, musimbag buntag, musimbag kadlawon, musimbag adlaw. Bisan pag sige kag simba 9 days nga simba, nga tang gitawag mata nato bitaw nga simbang gabi. Nami mga tao nga hilabihan ka buutan, hilabihan ka Dios nun, hilabihan ka manggihatagon, pero walay kausaban diha sa ilang sinultihan, walay kausaban diha sa ilang baba. Ngano man kay ang ilang isulti mga butang pagpasipala ngadto sa pagsultig mga pagpamalikas. Okay, like for example, wa ka kamatay, wa ka kalata, wa ka katigbak. Mga butang na igsoon, mga istorya na nga diin pagpasipala, mga butang na nga mga bad words. Kung giganahan ka nini nga mensahe mga kaigsonan, hala i-share de. Katawanan paminawon, katawanan pero mao ni ang realidad nga gisulti sa Biblia. Ngano man tungod kay mao ni ang ni-control sa atong kaugalingon kaniadto. Ang hunahuna nga dautan, ang sinultihan nga pagpamakak o pagpamalikas, mao ni ang pagpasipala matud paspulong sa Ginoo, Kolosas kapitulo 3 bersikulo 8. Unsa man di ay maayong buhaton. Ang maayong buhaton mauni. Ingon ang pulong sa Ginoo, sa likway, biyai. Ang pagbiya mga kaigsuonan, ang pagbiya ba mga kaigsuonan mubalik ka? Dili. Ang pagbiya mga kaigsuonan, usa ka paagi na siya nga dili na kaganahan mo balik. Dili na nimo siya balikan nganuman. Usa pa may rason nga imo siyang balikan nga imo namang gibiyaan. Dili na siya paagi mga kaigsuonan nga kun mo biya ka, biya balik, dili. Dili parehas og relasyon mga kaigsuonan.
Dili parehas og relasyon. Bot pasabot ba, pastor kay nibiya naman ko or gibiyaan naman ako kay nang luod ko sa ako kasawa, nang luod ko sumbana, biyaan na ba? No, dili. Dili na siya mao. Dili na mo ya akong buot ipasabot. Ang buot na kong ipasabot mga kaigsunan, ang pagbiya mga kaigsunan diha sa atong kinaiya, sa atong batasan. Kitang tanan mga ingon anak man. Ang atong kinabuhi mga kaigsunan, sukanon, dali rang masuko, dali rang masaputon, dali rang mangluod. Pero sayran kanako, usa ni sus mga butang mga kaigsunan nga atong mahibaw-an nga kining tanan di ay mga pamaagi ni og teknik ni sa yawa, mga pamaagi ni sa yawa nga din gusto niya nga maguba ang imong relasyon ngadto sa imong pamilya, ngadto sa Ginoo labaw sa tanan. Di ba? So, ako din usa lang ko kataw nga ni sulti o gigamit sa Ginoo nga kini nga paagi usa ni ka mga butang mga kaigsunan nga makatabang nato, makatabang sa area sa atong kinabuhi labaw sa tanan sa espirituhanong paagi. Naman kay daghan man kaayo mga kaigsunan lagi nga nagsimba gihapon unya wala mausab ang ilang sinultihan. Mao ra gihapon masuko sila para kana bagoy mga tawo mga kaigsunan kabantay mo. Okay, istorya ta. Kabantay mo na mga tawo nga masuko para mahuwasan sila sa ilang kasuko, ilang isulti ang mga bad words. Samtang manumbag sila sa bumbong, samtang manuntok sila sa bumbong mga kaigsunan, ilang isulti itong mga butang, naguba silang kinabuhi. Yawa, isti, giatay, mga sulti. Ako lang din gisulti mga kaigsunan. Wala nagpasabot nga na malikas ko din Buta ko ipasabot, akong giklaro. Akong giklaro nga kanang sinultihan na usa na kapag pasipala, usa na kapag pamalikas. Nga dili gusto ang Dios ana. Na ang kinabuhi day sa Kristohanon, kung naay mga pagsulay sa kinabuhi, usay mag-iingon sa 1 Thessalonica 5:18 isa, and everything give thanks for this is the will of God. Diba? Kung masuko ka, kung saputon kayo, kasuko. Pasalamati ang Dios kay naay mga sitwasyon sa kinabuhi nga gitistingan ta. Nga naman, kay mahibaw-an nimo, mahibaw-an nato kung kita ning lampos na sa espirituhanon sa pagkamapainobsanon kung makalagpas ka din ha. Inana nga paagi, inana nga mga butang. So, inana ba nga pamaagi, makatabang nimo? Dili oy. Samtang sulti ka kasuko, nagsulti ka kasuko, ang yawa mo injection, sige kasuko pa, wa pa. Tanawa ra gud imong human nimo kasuko, di ba ang imong kamot nga paknit? Human nimo kasuko, di ba nga piang na imong kamot? Nakatabang ba? Wala. Ang uban mga kaigsunan pag masuko mag-inom. Pag human pagkahubog nimo, dako na dayong kag-utang. Ngano man, kay tungod sa kasuko. Ingon ang Biblia, ingon ang Paulo sa Ginoo, kini kinahanglan biyaan ninyo kining tanan. Biyaan ninyo. Amen ba? Amen ba? Kay December maron. December ron, mga kaigsunan, mauron ang expression of giving. Paghatag, pagpasaylo, paghatag og mga regalo, paghatag og mga pinaskuhan. Hilo sa pinaskuhan. Inana. Hilo sa pamasko. Salamat sa Ginoo. Salamat sa pinaskuhan di ay. No, salamat sa pinaskuhan. Hallelujah. Mga maninoy din maninay, pinaskuhan. Naiuban, naningil na. Naningil na. Unom naman katuig kang wala nakahatag. 1-2 na imong hatagonon. Namin ngayon ito, pasiyaw. May pasiyaw. Ayaw ka mo pamakak. Paminaw. Balik ta. Padayon ta. Gisulob na ninyo. Tanawa sa versikulo 9. Mo ni buhaton sa Ginoo. Okay, salamat kayo, Day Carol. Kini Ginoon nga, kini Ginoon si GNC BP. Buotan ni nga tao sa Ginoo. Buotan ni. Unya, salamat kay sa Ginoo nga matag live nako. Naagyon ni kanunay niya makahatag pod og verse ba nga makatabang nato yung sa ni. Og isulob na ninyo ang bag-ong pagkatawo. Unsa di ay? Mao bitaw tong gingon ako ganina nga dawata si Kristo Jesus. Dawata siya nga Ginoo personal nga manluluwas sa imong kinabuhi. Pasudla siya sa imong kasing-kasing. Sa diha nga imong buhaton, daw gisulob na nimo ang kinaiya sa Dios. Matingala na lang ka nga kung masuko ka dili na ka dayon masuko kaayo. Dili na ka magpalabig sulti kaayo. Dili na ka magsigig pamaka kaayo. Mauna siya mga kaigsunan ngano man na kontrol na nga bag-o na ngano man gisulob na nimo ang kinabuhi og ang kinaiya sa Dios. Ingon sa dinhi, padayonon nako, gibag-o na gayud kini sa Dios nga inyong magbubuhat sumala sa iyang kaugalingong dagway aron masayod kamo sa hingpit
mahitungod sa Dios. Matingala ka nga sa diha nga nisulod si Kristo diha nimo, mabag-o ka, mausab ka, dili na kalud-anon, dili na kaluuran, dili na kasukanon, dili na ka mamalikas, dili na ka magsulti pamakak, dili na ka magsulti og makapadaot, makahatag og kadaot kadto sa Ginoo. Ngano man kay bag-o na ka. Bag-o na ka. Unya, mao bitaw na ilhanan sa mga tao, mga kaisuonan. Nya katong mga tao nga bag-o na, makahatag ka ngadto sa Ginoo, mutabang ka ngadto sa Ginoo, mubuhat ka sa mga buluhaton ngadto sa Ginoo. Mao bitoy hinungdan, mao bitoy rason mga kaigsuonan nga mao bitoy rason karon nga dunay mga tawo nga gibag-o sa Ginoo, gipanalanginan sa Ginoo. Sa diha man gud nga mausab ka, sa diha man gud mga mabag-o imong kinabuhi, muabli pud ang Dios sa iyang panalangin para nimo. Kung imo ning naobserbaran, sugod karon, sugod ining oras sa ako ning i-declare para nimo. Ako ning gideclare igsuon nga mahitabo ni sa imong kinabuhi. Sa diha nga imo ning dawaton si Kristo Jesus nga mo imong Ginoong personal nga malula sa imong kinabuhi. Musugod siya pag-abli pod sa iyang panalangin. Imagine nag maayo sa imong kinabuhi karon nga naa na kas Ginoo ug ang imong kinabuhi kaniadto unsay kalahian. Tanawa, ako kang sudyaan. Ang kinabuhi mga kaigsuonan pag naa patas kalibutanon nga mga kahimtang. Tanawon nato ha. Gamay lang kayo. Kung naata sa kalibutanon nga mga panghitabo sa tong kinabuhi mga kaigsuon, kada bang nabitaw ta sa kailibgon sa kalibutanon nga mga pamaagi, inom, sigarilyo, bisyo, droga, o unsa ba? Na kanalang upat mga kaigsuonan. Unsa man din ha? Example, sa diha nga mahubog ng tao, magsige na siya gasto. Dili na niya control ang iyang lawas. Sa diha nga magsige na siya gasto, daghan na siya utang, daghan na siya gasto, magawas ang kwarta. Dayon, ang uban pod, dili na sila control silang kaugalingon pag mahubog. Mudrag sila. Na sila yung mga dili na kana mangong mura man guning kahubog manggod mga kaigsuonan kanang inom manggod mura na siya og droga, no? Mura nang maka-addict sa tao. Unya sa diha na nga mahibuhat na gani na nimo, mabuhat na gani sa tao mga kaigsuonan, ang iyang kinabuhi makontrol dayon din ha. So, gastos kayo karon nga nangalagad kas Ginoo. Dili na ka manigarilyo, dili na ka mo inom, dili na ka mo bidyoke, dili na ka hudyaka. So, magpasabot, less na. Ang imong gasto, gamay na lang. Amen ba? Gamay na lang. So, ang imong kinabuhi, hamugaway. Labaw sa tanan, naapay Ginoo nga mo panalangin. Naapay Ginoo nga mo tabang. Naapay Ginoo nga muhatag og giya. Mugiya ba sa imong hunahuna? Mugiya sa imong kasing-kasing? Tanang tumban sa imong tiil, tanang step sa imong tiil, i-ordain, gayran sa Dios, panalanginan ka sa Dios. No, sa kunay buhaton, isulob na to ang pagkatao. Hallelujah. No? Amen, Pastor, keeping sharing. Salamat kayo, Pastor Kid, naglantaw po na to karon. Usa ni siya sa mga ilhanan, usa ni siya sa mga butang, mga kaigsuonan, nga din makatabang ni identify o identity na ni dayon sa atong kinabuhi sa diha nga ikaw bag-o na. Ha? Mahibawaan dayon, ma-identify dayon ning tao nga bag-o na siya. Ngano man, ang iyang sinultihan lumo, ang iyang itambag maayo, ang iyang itambag Dios non. Pero wala pa gani na usab ang itambag daotan. Ang itambag makadaot, ay inom ra na, ibidyoki ra na, kay mawala ra na dayon. Ana dayon ang pamagis kalibutanon. Pero naa na gani sa Ginoo, ang imong buhaton dayon, ang itambag niya nga, salig lang sa Ginoo, ayaw lang bulag sa Ginoo, ingon ana nga paagi. So, ang nakalami mga kaigsuonan, kay doon na tay pamaagi nga naas Ginoo nga buhaton niya para nimo. Anay tuo ko igsuon nga kining pulungas Ginoo karon, dili ni enough nga oras, pero natuo ko nga ang Dios karon ni sugod nag-able, ni sugod nagbuhat, ni sugod na og hatag sa tanang tinguha sa imong kasing-kasing. Hallelujah! Dalaygon ang ngalan sa Ginoo mga kaigsuonan. Abi nimo, dili sayang kini nga buntag, dili sayang nga kini nga adlaw nga naglantaw ka. Ano man, kay kini nga adlaw, kini nga adlaw sa panalangin sa Dios. Hallelujah! Nituo ba kaigsuon? Kung nituo ka, usa ka nga makadawat ani. Kung nituo ka, usa ka nga makatagamtam ani. Usa ka nga makatagamtam ani. Kung naakay panginahanglanon sa diha nga mudangop ka sa Ginoo, tabangan ka. Ingon ang bersikulo 10 mga kaigsuonan atong basahon. Ingon ang bersikulo 10 dinhi sumala sa atong gibasa mga kaigsuonan. Ingon siya nga og isulob na ninyo ang bag-ong pagkatao. Gibag-o na gayud kini sa Dios.
nga inyong magbubuhat sumala sa iyang kaugalingong dagway aron masayod kamo sa hingpit mahitungod sa Dios. Na ang tumungog tuyo sa Ginoo mga kaigsuonan nga ibutang niya kining identity sa iyang kinabuhi, sa iyang pagka-Dios diha nimo. Unsa man dinhi, ang Dios manggod mga kaigsuonan, dili na ka mahimong Dios. Wa man gyud laing Dios usa raman, Jesus Christ raman. Kita mga kaigsuonan, sa diha ka mosulod na gani si Kristo diha nimo, makita na dayon ang kinaiya sa Dios diha nimo. Nganuman, mapainubsanon ka, mapasaylo ka, lumo ka, ang imong isulti puros na mga pulong sa Ginoo. Mao na siya mga kaigsuonan. So nining kakabuntagon mga kaigsuonan, tuguti ko nga maka-release nining panalangin sa Ginoo diha nimo. Nya nituo ko igsoon nga kini mahitabo karon in the name of Jesus. Magampo ko igsoon dawatan ning panalangin sa Ginoo. Lord, in the name of Jesus. Lord, akong i-release karon ang panalangin sa kausaban, panalangin sa kaayuhan, panalangin sa manindot nga mga butang. Ibutang nimo karon o ipaabot nimo ngadto sa imong mga katawhan. Lord, salamat nga ikaw gyud ang Dios nga maoy mosulod sa among kasing-kasing, maghari ka. Unya masabtan namo ang hingpit nga kaayuhan ug kausaban, kabag-uhan sa kinabuhi sa diha nga ikaw maoy magadumala sa among kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus, imo ning madawat karon in Jesus name. Amen. Hallelujah. Kumusta igsoon? Kumusta igsoon? Napanalanginan ba kas polo sa Ginoo? Hala, kanais aning message best in present 2020. Salamat kayo sa Ginoo. Hallelujah. No? Unya, nalipay ba kay igsoon? Nalipay ba ka? And my pray husband also, Alfonso Sagario Jr. for protection sa iyang work and Thanksgiving prayer for 2020. I'm glad nakitaan jud ni bersikuloha kay ako jud ni remind sa akong kaugalingon. Hallelujah. Salamat kayo sa Ginoo. Okay. Amen, Pastor. Salamat kayo sa Dios. Okay. Hello di ay. Ayaw kamo pamakak sa usag-usa kay gihubo naman ninyo ang inyong daang pagkatao uban sa inyong mga buhat. Okay? Salamat kayo sa Ginoo. Muna mga kaigsuonan nga dili ta mamakak. No, kung na ganito i-promise, no? Na ganito i-promise, paningkamote gyud nga mabuhat nimo, no? Paningkamote gyud nga imo nang mabuhat. Doon mga tao mga Lord nga mag-promise. Taman lang sa promise. Taman lang sa promise, no? Unay mag-promise gani ka labos sa tanan gyud sa Ginoo, no? Kana mag-promise ka sa Ginoo, Ginoo, kun imo kong ayuhon, kun imo kong bag-uhon, kun imo kong usubon, o matagbo ni Ginoo, mga lagad gyud nimo, pagka mahitabo na, mawala na dayon, mausab na dayon. Ang Ginoo igsoon dili na malimot. Dili siya malimot sa imong saad. Ayaw pamakak. No, ayaw pamakak. Ayaw pagsultig bakak, aron ka makalamang sa uban. Kaya may mga tao mga kaigsuonan mamakak lang aron makalamang sa uban. Dili na mao. Ang pagpamakak igsoon usa na kapaagi sa yawa. Usa na ka pamapaagi sa yawa nga diin malunod ka, no? Malunod ka. Mura ba na siya mura ba na kining pamakak manggod mga kaigsuonan, mura ni siya balod. No, mura ni siya balod. Unya, during sa imong kinabuhi mga kaigsuonan, pagsigig kag pamakak, magsigig balod ang imong kinabuhi. Magsigig ka seeking kanunay, siging katayog ka. No, dili ka makapundo, dili ka makakuha maayong kuha. Nganuman kay daw nay balod. No, dunay pamakak. No man kay magsige makaguna-huna atong pamakak. No, kung nagsaad ka sa Ginoo, buhatan na. No, kay buhaton pud sa Ginoo ang iyang saad para nimo. Ang atong magong Dios kay dili makakon. Ang atong Dios matinud-anon. Unsa imong i-promise, unsa iyang gi-promise, iyan ang buhaton. Iyan ang hawiran. Iyan ang hawiran hangtod sa tumoy sa imong kinabuhi. Hangtod sa ang promise magud sa Ginoo nga kung dangop ka sa Ginoo, mosalig ka sa Ginoo, iya kang tabangan. Hangtod nga maputol ng lanot sa tong kinabuhi mga kaigsuonan. Bisag lanot na lang maghawid nimo. Basta kay naa na siya promise nimo nga iya kang isib gyud ka. Luwason gyud ka sa Ginoo. Munay pasalig niya. Muna nga padayon ta niya. Ayaw lang gyud ayaw po bulag sa Ginoo. Ayaw mo bulag sa Ginoo. Mga kaigsuonan nga naglantaw kamo karon, no? Amin buhaton jud na samot na og sa Ginoo. Kana manggong musaad mangguta og tao mga kaigsuonan. Ang tao po mapakyas. Tama mapakyas. Pero musaad ganita para sa Ginoo mga kaigsuonan ato nang buhaton. Amen. So salamat ko sa Ginoo niya. Nituo ko igsuon nga ang saad gyud sa Dios mga kaigsuonan sa akong kinabuhi nga ang saad niya sa akong kinabuhi manggod nga ako nang gihawiran mga kaigsuonan. Nga dili gyud ko pasandahan sa Ginoo.
dili ko pasagdahan sa Ginoo niya. Mausab na sa imong kinabuhi. Kung wala ko pasagdahi sa Ginoo mga kaigsunan, kini nga pandemic mga kaigsunan, usa ni ka mga butang nga diin gituboy tas Ginoo, no? Usa ni sa mga pamaagi mga kaigsunan. Grabe ang church ground. Grabe ang growth sa church mga kaigsunan, ang pag-uswag, pagtubo sa mga kasimbahanan. Ngano man, nakita na ko na mga kaigsunan. Tungod kay ang atong Dios manggod mga kaigsunan, ha? Ang atong Dios mga kaigsunan, Dios yang nga matinud-anon. Kung matinud-anon ka nga nangalagad sa Ginoo, grabe ang pamuhat. Ang church nato mga kaigsunan karon sa Field of Christian Fellowship, grabe ang pagsimba mga kaigsunan. Kaduha na mo simba ta dayon, puno gina kada. I appreciate di ay sa taos Ginoo mga kaigsunan. Atong last Sunday, so ming bisita sa akong simbahan, Pastor Kid Asugas, salamat kayo sa Ginoo. Salamat kayo sa Dios nga diin na-realize, nakita na ko mga kaigsunan nga ang confirmation sa Ginoo mga kaigsunan, healing, blessing ato nga time. Ngano man, si Pastor Fredo Abunales nagwali mga kaigsunan, parehas og tema. Si Pastor Kid ug si Pastor Fredo mga kaigsunan, grabe parehas og bersikulo gyud. Parehas tanan. Parehas tanan. Mo na makaingon ko mga kaigsunan, ang confirmation sa Ginoo ato nga time, healing, restoration mga kaigsunan. Gi-restore sa Ginoo ang doon na may mga butang siguro nga sa itong kinabuhi. Ang relasyon ba? Kanang atong relasyon sa Ginoo mga kaigsunan, usahay off and on. Madasig lang dagang kwarta, mabugnaw po walay kwarta. Pero kung naakas Ginoo, originally, wa man gyud kwarta ning kalibutan na. Pero sayran ka nako mga kaigsunan, mahimo kang dato ingon ang pulong sa Ginoo, mahimo kang dato sa diha nga ang Dios mga kaigsunan naa sa imong kinabuhi. Matod pas pulong sa Ginoo, awit nagsulti, ang imong pulong mo'y akong kadato. Mo'y akong gihawiran mga kaigsunan. Nga ang pulong sa Ginoo nga kanunay na akong gidala matag Miyerkules, mo'y ang kadato o ang makapadato sa imong kinabuhi. Kung giganahan kani nga live nga program i-share ni, unya nituo ko mga kaigsunan sa diha na imo ning i-share, dunay daghang mga tao nga mapanalanginan pinaagi ani nga mong mensahe. Salamat kay sa Ginoo. Ordinaryo raman atong kinabuhi. Ordinaryo ra po ning atong dagway. Dili man ta sama nilang Piolo Pascual, dili man ta sama nilang Coco Martin, pero igsuon sayran kanako kun mutan-aw lang ka, matingala ka nga kining taos Ginoo mga kaigsunan nga gigamit dinhi, adunay gahom tungod kay dunay Dios mga kaigsunan nga naa sa akong atubangan karon. Unya kini nga Dios mga kaigsunan mao ni ang usab sa imong kinabuhi. Ituo ka nga mausab ka, dawata si Kristo, dawata siya nga mo imong ginuog personal maluwas sa imong kinabuhi. Nakay sakit, nakay grabing sakit. Nakay sakit nga wa nakasuklis doktor, gipapauli na ka sa ospital. Karon ang panahon nga mudangop ka sa Ginoo mga kaigsunan. Dangop sa Ginoo. Kay ang Dios mga kaigsunan, andam ug tagana nga mudawat nimo. Dawaton ka sa Dios. Dawaton ka sa Dios. Now nga akong panahon karon mga kaigsunan mao ang pagampo kay hapit ako mahuman. Ang atong oras mga kaigsunan usa ka oras lamang, limitado ra ni. Unya nituo ko, salamat kay ninyo. Salamat kay ninyo nga nagpadayon gyud mo naglantaw dinha, wa mo sumhi. Wa mo sumhi. Nya kamong mga tawo nga naglantaw karon labi naghana kayo. Daghan kay mga tawo naglantaw, wa gyud mo sumhi ani. Nya nagampo ko sa Ginoo nga dili pud mo sumhan. Unya nagampo ko sa Ginoo nga daghan pang tawo nga makalantaw aning atong live nga program. Hallelujah. Nagawang prayer mga kaigsunan sa mga pastor. Mga pastor. Grabe ang mga pastor kay tinaghana karon 50 kapin mga pastor nga akong dadon sa mga prayer karon mga kaigsunan. Ako ni buhaton tungod kay nakabalo ko nga pinaagi ani mga kaigsunan. Hallelujah, nakabalo ko nga pinaagi ani nga programa ang mga pastor, ang mga alagad sa Ginoo, malig-on sila unya mahimo pud silang panalanginan sa Dios. Hallelujah, magampo ko. Amahan na mo kalangit nun, labing balaan o gamhanan nga Dios nga diini nga kabuntagon, niya na pud kining imong alagad magaampo sa mga pastor, sa imong mga alagad Ginoong Dios nga gigamit nimo from January to December, Lord, hangtod niini nga present day. Ginoong Dios, December 2023. Ginoo, salamat Lord God nga dunay mga pinaskuhan nga imong buhaton nimo ngadto sa matag pastor. Hallelujah, salamat kay Ginoong Dios, Pastor Abal, Pastora Abaw, Pastora Nisnisan, Pastor o Pastora Ngalot, Pastor Puliskas, Pastor Pasko, Pastora Limpahan, Pastor Onduna, Pastor Corporal, Pastor Lapindig, Pastor Mendoza, Pastor Carbajosa, Pastor Kid Asugas, Pastor Joe Asugas, Pastor Villaluna, Pastor Baroy, Pastor Henry Bation, Pastor Estujim Bation, Pastor Kumpanya, Pastor Burha, Pastora Adlaon, Pastor Adlaon, Pastor Abunales, Pastora Maglente, Pastora Gomez, Pastor Bermijo, Pastor Arsino, Pastor Malines, Pastor Montijo, Pastor Lumandaw, Pastor o Pastora Binarao, Pastor o Pastora Dura, Pastor Manglangit, Pastor Ganar, Pastor Aloy, Pastor Obregon, Pastor Bindoy, Pastor Cabalog, Pastor Basbas, Pastor Palier,
Pastor Salibay, Pastor Abugaa, Pastor Batoy, Pastor Abugo, Pastor Sardua, Pastor Lungay, Pastor Lisira, Pastor Baliti, Pastor o Mrs. Angelito, Pastor Rico Oy, Pastor Sakin, Pastor Dikenya, Pastor Manggubat, Pastor Kukson, Pastor Sabila, Sibuala, Pastor Dudes Lapinig. Salamat kay Ginong Dios nga ikaw magapanalangin sa ilang mga kinabuhi. Salamat kay Ginong Dios. God bless you, Pastor. Salamat kayo sa Ginoo. God bless, Pastor. Akong saad sa Ginoo makauli ko diha sa Pinas. Kay di ako Seattle, Washington. Gimingaw na ko og simba sa Ginoo. Salamat kay sa Ginoo. Prayer request ni Leoneta, iyang mga igsoon anak nga tuwa karon sa Dublog Talisay, Cebu. Kumpleto nga kausaban og kayuhan sa tibok Pilipinas. Mubalik ang tibok nga trabaho sa Pilipinas. Salamat kay Ginoong Dios nga ikaw magapanalangin, magausab, magabag-o, magapatabang at magatabang ngadto sa kinabuhi ni Mitchell Anli, ni Eric Anli. Padayon isab ka Ginoong Dios nga padayon nga hatag sa kompleto nga kayuhan ngadto ni Manolito Bateria. Salamat Lord God sa ED and Sons Property Maintenance. Padayon ka Ginoong Dios nga magatabang, magapanalangin niini nga mao nga minegosyo. Salamat Lord God sa padayon nimo nga pagpanalangin niini ug daghan pa Ginoo nga mga property, daghan pa Ginoong Dios nga mga area Ginoong Dios nga makasulod sila. Niya daghan nga mga customer nga mo pa-booking pinaagi niini nga ED and Sons Property Maintenance. Salamat Lord, ikaw sa magapanalangin Ginoong Dios sa Car Clinic Pagadian City. Panalanginan nimo Ginoong Dios pinag-iya ni Sir Boylan Pao. Salamat kay Ginoong Dios pagpanalangin niini nga mao nga ministeryo o bisan pa sa iyang car clinic pag-ayo sa mga sakyanan sa Pagadian City. Salamat kayo sa Ginoo nga ikaw sa magapanalangin sa Persons Law Firm sa Kansas, USA. Salamat Ginoo nga imo protektaran, imo panalapdan, panalanginan, pabantayan nimo Ginoong Dios ang tibok pamilya ni Persons family ni George Person o ni Jonel Carol Person. Salamat Dios sa iyang mga anak si George DeFort o si Darlene. Proteksyonan po nimo Ginoo si Cecil, si Caro, si Kimi, kauban siyang pamilya, siyang mga anak Ginoo. Salamat kay Ginoong Dios nga ikaw magatabang, ikaw magapanalangin usab sa kinabuhi Ginoo ni Mama Linda, ni Papa Edward Pod Bation. Salamat kay Ginoong Dios nga ikaw magatabang sa Studium Bation Radio Ministry. Salamat Ginoo nga ikaw magapanalangin, ikaw magatabang, ikaw magabubo sa imong grasya panalangin ug pabor, magaabot kini ngadto sa iyang pamilya, sa iyang kinabuhi, sa iyang ministry. Daghan Ginoo nga mga tawo maluwas, mabag-o ang kinabuhi, mabayran ang mga istasyonan sa radyo nga diin iyang gitingugan. Sa Deliverance and Intercessory Ministry, Lord, imo panalanginan si Pastor Bong. Salamat kay Ginoo imo siyang tabangan, imo siyang likunon, imo panalangin pisan pa si Pastor Henry Bation nga naa sa miini nga mao nga ministeryo. Salamat Ginoong Dios, padayon ka nga magatagbo sa mga financial need, financial Ginoo nga mga panginahanglanon sa building sa Field of Christian Fellowship sa Oroqueta, sa San Vicente Bajo. Salamat Ginoong Dios pag ayo nimo ni atong mga mental illness, ni atong mga dunay depression, dunay mga anxiety, dunay mga loneliness, Lord. Imo silang ayuhon. Ipaabot nimo ni imong pulong ngadto nila Ginoong Dios ug imo silang bag-uhon, dunay kausaban ang ilang kinabuhi. Hallelujah. Salamat Ginoong Dios sa Ginoo sa imong gugma nga walay paglubad sa pamilya Ginoo ni Perla Fields, ni Edgardo Tanio. Salamat Ginoo sa padayon nimo nga pagpanalangin sa ilang mga kinabuhi. Dalaygon ka Ginoong Dios sa walay katapusan. Ako mga pagampo amahan nga langit no sa pamilya pod ni Edie og ni Riza Ardiniti. Salamat Lord God sa tibok niyang pamilya nga imo silang ligunon, tabangan, ubanan, proteksyonan, pabantayan nimo. Tagaan nimo sa kalang kahibalo ang iyang tibok pamilya, imo silang ubanan kanunay. Lord, sila sa Australia Ginoong Dios, imo sila palangin si Henry J, si Hailey Rich Malu. Salamat Ginoong Dios nga ang FHL Foundation imo ning gamiton Ginoo nga budako pa ni nga mao foundation, daghang mga tawo nga matabangan, daghang mga tawo nga mo support niini nga mao programa. O salamat kayo Ginoong Dios sa padayon nimo nga pagpanalangin o bisan pa sa pagpanghatag og mga bugas, sa pagpanghatag Ginoong Dios og mga pagkaon sa FHL Foundation. Salamat Ginoo nga imong gayran sila kanunay, tabangan nimo sila kanunay, pinaagi sa imong panalangin. Ginoong Dios, tibok pamilya sa Dimsan family. Lord, ikaw Ginoong Dios magalig-on.
Salamat Ginoong Dios nga ikaw magapanalangin sa 24 online shop sa Jack Shop online shop. Salamat Ginoong Dios sa imong pagpanalangin sa Soko Office o Crime Lab. Salamat Ginoo nga pinagi ni Ma'am Eileen Bernido, imong panalanginan ang ilahang head Ginoo, si Ma'am Eileen, si Ma'am Geraldine Abalde, si Mark Urandain, si Arnold Sabihon, Julius Gumorod, si Anami si Kusana, si April Kit Gayumali o si Carpilin Baguhin. Salamat Ginoong Dios nga ikaw magapanalangin sa Office of LTO ni Sir Jonas, ni Sir Bailon, ni Sir ni Ma'am Wing Ginoo. Ikaw magapanalangin Lord. Ikaw Ginoong Dios magatabang bisan pa sa kinabuhi ni Sir Torres sa HPG, sa Highway Patrol Group, sa Mido Office sa Lopizaina, sa ni Ma'am Filma Maghinay. Salamat Ginoong Dios, ikaw magapanalangin usab sa tibuok Lopizaina sa 28 Barangay. Lord, salamat Ginoo nga ikaw magapanalangin sa among Mayor's Office. Ang among pong Mayor Ginoo, Michael Gutierrez. Salamat Ginoo nga padayon ning pagkabuutan sa iyang kinabuhi. Padayon nimo Ginoong Dios nga gamiton nimo siya aron musaka pagyud ang among fourth class municipality. Mahimo Ginoo nga number 1, mahimong first class. Salamat Ginoong Dios. Panalanginan nimo kining Lopizaina Ginoong Dios. Pinagi sa among Mayor Michael Gutierrez, imong panalanginan ang iyang kinabuhi. Kauban iyang tibok pamilya ni Ma'am Wing, ni Ma'am Pinky og ni si Rap. Lord, salamat kay Ginoong Dios nga imo silang panalanginan. Padayon ang ilang pagkamanggihatagon bisan pa sa tanang mga tao, mga empleyado, mga pastor, ilang gitabangan Ginoong Dios. Padayon kang magapanalangin Lord God sa pamilya sa Field of God Christian Fellowship Incorporated. Panalangin na nimo Ginoong Dios, Abunales family, Arcamo family, Ardiniti family, Alengco family, Babatuan family, Brandes family, Basar family, Calinero family, Igaco family, Dumaog family, Giliana family, Humalon family, Toriniado family, Pasumala family, Nabasca family, Murikyo family, Maglinti family, Usaraga family, Bation Elman family, Bation Aningan family, Bation Istuan family, Bation Dudu and family, Bation George and family, Bation Henry and family, Ngalot family, Tropico family, Signal family, Indonto family, Sabihon family, Maisog family, Lagumbay family, Maghinay family, Lapinig family, Tumala family, Burha family, Bordet Sabihon family, Quijano family, Maisog family, Giliena Jan and family, Laride Sumailo family, Poliran, Felicidario, Beltran, Pajardo, Magallanes, Milo, Polinares, Summers family, Harris family. Lord, salamat Ginoong Dios sa pamilya Banuelos family, Mantalaba family. Salamat kay Ginoong Dios nga ikaw magapanalangin usab Lord God sa tanan Ginoong Dios nga mga tawo nga nagatabang ini nga maong ministeryo. Salamat Ginoo sa ni Brian James Pao, padayon kang magapanggamit sa iyang kinabuhi, padayon kang magapanalangin sa iyang tibok pamilya. Salamat Ginoong Dios sa imong gugma nga walay paglubad. Salamat kayo Ginoong Dios nga imong panalanginan ang among Pilipinas. Ang among Pilipinas Ginoo gitay-og karon sa grabe kaayo nga mga sitwasyon sa kinabuhi. Lord, nagampo mi nga ang Pilipinas Ginoong Dios imong i-restore, ibalik nimo Ginoong Dios ang kinabuhi. Lord, bisan pa sa moral. Lord, salamat Ginoo nga ang values formation o moral recovery program nga magaabot kini ngadto sa PNP. Salamat Lord God nga doon na may mga pagtayog karon sa mga personahe sa PNP. But Lord, we pray na sa mga buotan nga mga kapulisan nga ikaw magatabang kanunay ngadto silang kinabuhi. Nga mo trabaho sila Ginoo sa trabaho nga gimando sa ilang labaw. Panalangin nimo Lord ang mga PNP personnel, Lord, sa men in uniform, mga kasundaluhan o bisan unsa nga mga posisyon sa kinabuhi Ginoo nga diin mahimong frontliners, mga doktor, nurses. Lord, ang among presidente imong gayran Ginoong Dios, tabangan nimo ang among presidente Rodrigo Roa Duterte, tanan niya mga cabinet member mahimong mahigugmaon, mahimong loyal kanunay sa ilang trabaho. Salamat Ginoong Dios ug among declare karon Ginoo ang kausaban, ang panalangin, ang gahom, ang imong dihog. Lord, salamat Ginoo nga daghang mga taong maluwas, daghang mga taong mabag-o, mausab ang ilang kinabuhi. Panalangin ni ang nasod sa Israel. Panalangin ni o Dios, panadiig Ginoong Dios ug magwawali ang maong nasod nga Israel. Salamat Lord God sa imong gugmang walay paglubad, sa padayon nimo nga pagtabang, padayon nimo nga pagpanalangin, padayon nimo nga pagbubo sa imong grasya. Lord, akong gi-release ang panalangin karon ining among probinsya sa Misamis Occidental. Nga ang Misamis Occidental Ginoong Dios, mahimo Ginoo nga COVID free. Lord, in the name of Jesus. Lord, panalangin ni ang mga kaigsuonan, mga palibot namo karon dinhi
Lord, mga kaigsuonan namo nga mga kasilinganan nga naa nining langkangan. Ginoong Dios, ikaw magatabang adto kanila, ikaw magahatag lig-on ug maayong panglawas. Salamat Ginoong Dios nga nakasabot sila nining among ministeryo. Salamat Ginoo nga ikaw magtabang adto silang kinabuhi. Ikaw magtabang sa ilang mga panimalay. Magatagbo ka. Lord, tagay silang mga pinaskuhan, nga nindot nga mga pinaskuhan. Lord, makasinati sila Ginoong Dios og kaayuhan ug mga milagro sa ilang kinabuhi. Lord, ang mga kasilanganan nga mga panimalay karon nga niani ning dapit sa langkangan. Imo sila Ginoong gayran, imo silang tabangan ug imo sila Ginoong Dios nga ubanan. Ug ikaw ang Dios nga magahari sa ilang mga kinabuhi. Nagampo ko Ginoong Dios nining among probensya sa Misamis Occidental, from sa Pandalaga, Concepcion, Baliangaw, Calamba, Plaridel, Lupisaina, Oroqueta, Aluran, Panaon, Jimenez, Sinacaban, Tudela, Clarin. Nagampo ko Ginoong Dios, Usamis, Tanggob, Bonifacio, Don Victoriano. Lord, walay COVID nga makasulod, wala na'y COVID nga makatandog sa tanang tao sa Misamis Occidental. In the name of Jesus. Salamat kayo Ginoong Dios sa imong gugmang walay paglubad sa padayon nimo nga pagtabang karon niining orasa. Salamat Lord sa mga tawo nga naglantaw, sa mga tawo karon nga naglantaw niini nga live namo nga program. Ako nagampo ngadto kanila nga ikaw magapadayon sa pagpanalangin sa ilang kinabuhi. Salamat Lord nga imo silang gamiton. Gamita ang matag usa, gamita kadtong mga dunay mga eksperto. Gamita tong mga tao nga dunay mga trabaho. Gamita tong mga dunay mga tao nga dunay kasing-kasing sa pagministeryo, kasing-kasing sa pagtabang sa buluhaton nimo. Gamita sila, tabangi sila nga diini nga programa Ginoong Dios mahimo silang magamit Lord God. Mahimo silang mahimong mo support niini nga programa. Salamat sa imong pagkamaayo. Ako nagtuo Ginoong Dios nga niining orasa ikaw mitubag sa among mga pagampo. Ug ang milagro, kaayuhan, panalangin, kusog, pabor ug ang kausaban sa kinabuhi imo nang gihimo karon ug imo nang gibuhat karon sa among mga kinabuhi. I receive it Lord, right in the name of Jesus. Thank you Lord. Bye-bye ug ang Dios magapanalangin sa matag usa. In Jesus name. Amen. Amen. Hallelujah. Bye-bye. God bless sa tanan. See you next Wednesday. Coming on advance. Merry Christmas and Happy New Year. No, ako nito mga kaigsunan, ako ang declaration mga kaigsunan, maka sugod karong orasa, sugod dining adlaw, makatagamtam kaigsuon. Bye-bye. O niya panalanginan mong tanan sa Ginoo. Salamat kay sa Ginoo. Hallelujah. Salamat sa mga tawo nga nagpadayon nga naglantaw karon ni Risa Ardinite, ni Merlina Tarok, ni Susana Cubiro, ni Vicky Sagario. Salamat kay sa Ginoo ni Carol, Anday Carol, ni Mijerin Taguran. Salamat kayo sa Ginoo. Imo mong panalanginan mong tanan sa Ginoo. Salamat kayo sa Ginoo. Merry Christmas. Salamat kayo sa Dios. Salamat sa naglantaw nato karon. Hallelujah. God bless. God bless. Bye-bye.